Gibanhaw ni Jesus si Lazaro. Juan Kapitulo 11 versikulo 38 hanggang 44. Natandog pag-usab ang kasing-kasing ni Jesus. Ug miadto dayon sila didto sa gilubngan kang Lazaro. Usa kini kalangub nga gitakluban ug usa ka bato. Pag-abot nila didto, mingon si Jesus, kuhaan ninyo ang bato. Apan mingon si Marta nga igsuon sa namatay, Ginoo, baho na siya karon, kay upat na kaadlaw nga siya gilubong. Mingon si Jesus kanya, dili ba nga mingon man ako kanimo nga kon motuo ka, makita mo ang gahom sa Dios. Busagi kuha nila ang bato. Mihangad si Jesus sa langit ug mingon, Amahan nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipaminawan mo ako. Nasayod ako nga kanunay ka nga nagapaminaw kanako, apan gisulti ko kini alang sa mga tawo nga ani akaron nag-alirong kanako, aron mo to o sila nga ikaw mao ang nagpadala kanako dinhi sa kalibutan. Humangiyag sulti ni ini, misinggit siya, Lazaro, gawas ngari. Ug migawas ang namatay nga si Lazaro nga ang iyang kamot ug tiil naputos pa sa mga panapton, ug ang iyang nawong naputos usab sa panyo. Mingon si Jesus kanila, badbari ninyo siya og palakwa.